Good morning, babe. I just woke up and I woke up like this. Dili ikamahay, no? Babe, ariyan ako sa balay ha. Please cook good food for me and then buhati na lang po kog iced coffee and please do my makeup for me, babe. Okay, thank you. And another thing, babe, iniarin mo sa balay, wala kay lang angkas sa motor ha. Practice social distancing, babe. Dapat wa kay lang angkas kay ako ra jud. Ako ra dapat kimuhar ako ara ka. Okay? And babe, pagsuot og mask and then kabantay ka na murag helmet nga transparent. Babe, mura siya pang welding pero transparent siya nga kanang makita imong naong gihapon nya mura siya helmet mo walay ulo. Dili siya helmet ha, okay? Pagsuot og ginana babe, in kaso makasugat kay mga infected na person. And wala ka lang choice babe, kundi mo rin na jud ka. Okay? I love you so much. Bye. Nana siya. Dali, babe, dali. Dili sa ta mag-kiss ha, kay bawal gid siya. Bawal siya karong mga panahon ha, babe, okay? Kanya asa na ha. Babe, lawas na sa kusina, babe, ha? Yan, pangitan na itong ice. Ngayon po'y kape diya sa kabinet. What if guys coffee, babe? Thank you. Ngayon ko rasa sa motor ganina, wakaling ko yog. Very good. Ngayon man mo ang helmet, mong mascara, mong mask. Mong gibilin dito, yung matang gitak-takar itong mga virus, babe. Thank you kay pagari, babe, ha? I love you. Kasweet. Hang sabay ko sa kung walay ice good babe. Oy sa man na diri di ay. Bi ice man ni babe. O sa man ni ice man ni. Kani po na brown na ice babe. Halang sa mali pangita nga ice di ay babe. Uy, mapagad sa gid kay ka babe. No kani o ice man ni babe. Akadit sa babe. Napay ning pass. Good ako sa i-save ha. Kadali lang. Lagi, uy, sige na. Kinain ka sa ko. Mina. Baby, sa duwi. Look, thank you kayo, babe. Ingon mo ko nga iced coffee. Lay po hata. Thank you kayo sa bread, no. Hindi lang pa dyan ka na yung kita nga nini mo. Ayaw sa ko video ba? Makaan sa ako. Utang kayo ko. Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Kagiyat na. Gapa kayo ko nga. Ayaw lang. Ayaw na ba? Ayaw na. Ang video sa kang tarong ko, make-upan po ko niya niya. Kalit sa, ayaw ka, babe. Babe, lagi sa kita magkan-anay ron, babe. Ay, kan-anay naman. Kanang, lagi sa taha, maglingkod ha. Dili sa ta magduol, babe. Kaya di man pwede magduol. Social distancing man, babe. Ano ka dungog ni mo, ilayo kay ka. Ay, ano ka, ice coffee? Ay, pagbuhat nagdi mo, babe. Uy, di man pwede mag-lips-to-lips sa straw. Asa naman to kung uyab, eh. Babe, ano na panghugas diya? Babe, ayun na ba? Ay na lagi panghugas diya. Ay, ako ra. Uy, babe, bakit kasuko ba? Na, asan na ito? Uy, babe. Babe, wala na git siya na. Wala ka na. Asan na siya? Wala na itaw ako. Yab, asan na, mama? Asan naman to siya, oy? Ma! Kita ka sa kuyab? Pa! Kita ka sa kuyab? Wala kayo, uyab!